San Travels, importante, youtubers, lo máximo, Perú. Ang malipayong kasing-kasing, maoy maayong tambal. Nay, pila tong edad nato karon nay? 77 na no. 77. Sabi si nanay mayong kayong tambal kay kuan kayo, si kuan gingki pa kayo, baskog pa kayo nay no. Akong kauban, itito. Uy, may pa bala ka nay. Nakay ko kita. Kailangan kita nata di karon sa Luzon Oriental nay no. So kay nato kog parula. So ato katan si nanay nga maayong tambal ang malipayong kasing-kasing, ang masulubon nga espiritu magapawgas sa bukog, ang malipayong kasing-kasing kalipay sa Ginoo. Unsa may atong ikasulti sa atong mga tambag sa mga katong kusog mukha mga baboy nga dili may blood na usay. Ikaw no, Usay katambag na to. anong kusog mo ka baboy. Unsa man nga dali ra sila ma-stroke. Wala yun. High blood. So, unsa sekreto nimo na sa imong pagka 77 nga may pamayuga mula ka uban sakit ng tuhod. Wala man ko'y gibate. Unsa may kwato gulay lang. Ah, gulay. Unsa klase nga gulay? Bato, talong, mga pitsay, Ah, sa tupa adlaw gulay. gulay yun, kabunggay. Ah, sa tupa. Nay unsay pangalan nato nay? Unsay pangalan nato nay? Pangalan ako, Oh, Juanita Juanita. Bautista. Kuan kay nay, ang imong lawas nay himsog kay kanay. Pinagi sa pagkaon nay ginabantayan nimo nay. Dili ka patakaw kaon kay kasi patakag kaon dali kay may blood. Unsa sa panuigon karon mo inom pa kag soft drinks? Adi, ko kahit inom. Ah, dili kay tiginom. So ato na kita sa nanay karon nga maayo kayo siya Ko tuhod. kahit inom anang soft drink. So diri na sa pila ka panuigon na kadring lugar diri sa Luzon sa Oriental. Diri man ko na tao. So 79 years yung diri. Ah, 77 years. Gyud, diri man ko na tao. Ang mga karaang tao diri kinsa man ang mga apelyido nga karaang tao? Ito kong amahan. Kinsa man? Karaan to. Si Martin. Apelyido Martin. Martin? Apelyido Martin? Hmm. Ang imong lolo? Lolo na ako. Juan. Pascual. Pascual, mga apelyido. Oh. Ah, Ilocano. Oh. Oo. So, si nanay karon may pagtuhod, no? Mayog tuhod si nanay. Atong katan si nanay nga ang malipayong kasing-kasing. Nay, no? Ang malipayong kasing-kasing may tambal na, di ba? Kaya ningon lang Ginoo nga John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No man cometh to the Father but by me, di ba? Nay? Yun. Psalms 23 verse 1, the Lord is my shepherd, I shall not want. So, nay, mayong kayo nga pagkahinabi na to karon nay nga ang Ginoo nag-uban kanimo, nagapanalangin. O dili ka ito gyud panulay. Hinaot nga ang Dios mag-uban kanimo kanunay. Taga-sa kanay, taga diri jud kanay. Taga-dere man ko. Pero ang balay na mo. Pila ka oras biyahe diri? Ayun. O sige, pabaktas ka nay. Patay ko. Ah, sige. Sige nay, salamat kay nay. God bless. Oh. Salamat nay, God bless.